Ang tao nga mapaubsanon kuno kahimutan sa Ginoo. Nya kinsa man ang mapaubsanon siya nga wala mo angkon kung unsay naa niya siya tag-iya. Kanang mo angkon siya nga kining tanan nga naa niya ang tag-iyaan ni ang Ginoo. O gipiya lamang ni isalig niya sa Ginoo alang sa iyahang nga misyon, sumala sa tawag, sumala sa gidisenyo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Sa panalitan kung amahan ka, inahan, pari, o unsay imong ranggos katilingban na aka sa magdala ka diya sa politika, so kining tanan gipiyal nimo sa Ginoo para gamiton nimo sa kapangalagaran, sa paghatag, pagtubag sa mga panginahanglan niadtong mga kaigsuunan, labi na katuin taong way nahot nagkinahanglan og tabang, nagkinahanglan nga alagaran. Unya sa imong paghimo ani dili ikaw mo'y nagbuot kanunay kang nagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao ni ang mapaubsanon. Ang mapaubsanon dili nang magpaluoy-luoy, mapaubos lang ko kay paingon ani raman jud ko ana dili na mao. Buang-buang ng ingon ana way buot dili na mapaubsanon. Ang mapaubsanon sakto kag kahibalo, sakto kag baruganan ug prinsipyos kinabuhi nga ang tanan nga naa nimo gasa iya sa Ginoo. Mong gamito nimo sumala sa kabubuton sa Ginoo. Unya doon na diri example diri si Kristo nga nindot kaayo nga kanang yung dili di ay kita mo'y magbuot pananglitan kining giimbitar ko no diri sa kumbiti. So ang mga bang bisita sila na ay nagbuot asa sila mulingkod. Motong ingon si Jesus ayaw ana. So sa may lawom nga kahulugan ani. Na dili ba kita mo'y magbuot-buot sa atong kinabuhi. Kanunay kita musalig, musandig sa Ginoo. Pananglitan sa mga minyo, dong, tulo naman ni kabuk atong anak, magpalaygit na ko. Ang pangutana, kisa man ang kabubuton, sa Ginoo or imo? Inyuhan na o sa Ginoo? Gusto mo mga asawa ba? Sama na, ikaw na magbuot o ang Ginoo? Ikaw na. Hindi mo na may design sa Ginoo. Kung nga naman di ay tagaan kagdaghang anak, walay namatay sa pasmo sa kugihan nga tao. Daghan o mga tao nga nagkalisod kay daghan kaig luho sa ilang pagkatao. Mao man ay makapalisod di man ang akong pamilya kada mang daghan kaayo kag gusto bisag wala na kinahanglan kay nganuman aron pagpagarbo. Ang garbo gasto kaayo mo'y makapabuang sa tao. So muna iyaha nga kanang bang ang atong mga desisyon ato yung tan-aw nga dili lang sa kaugalingon. Kundi dili nagtan-aw ta unsaon paggamit atong kaugalingon sa kaayuhan sa tanan. Unya laing example niya diri so una nga ang Ginoo mo'y mag-decide sa itong kinabuhi. Muna mag-discern kita, mamalando, mag-ampo, muna musimba para magrasyahan ta ang atong pagabuhaton, subay sa kabuton sa Ginoo. Ikaduha, nga kung successful ka, mabungahon ka sa imong gibuhat, kaya bang sa imong pagsunod sa Ginoo? Daghang mga tao, moabiba na nimo, di jud ka moingon nga imuha ni. Moingon ra jud ka nga, ining tanan, gracias Ginoo. Daigo nato ang Dios. Ako instrumento ra gyud ko. Kay nganuman, kay wala man ka magpaabot og balos sa imong gihimo, kay imo man ang gihimo, isip lamang pagbuhat sa angay nimong buhaton, kay ang tanan iya man sa Dios. Unang iyang example diri nga kung magkumbira kuno ka, ayaw pang imbitar atong makabawas nimo. No, magkumbiti mo kita, kinsa may atong imbitaron. Diri kos pare para di kayo mo malusan. Sa patiri mo muali kami raman jud sige. O sige kami mga pare. Kay mga pare kung magpista kinsa may naa sa front seat.
Ito ba sa mga lagmik ang sudan? Sa may naa dito. Niya inyong amot. Isa may naa dito. Obispo. Pare. May na itong obispo ron. Kaya kung na yung magkumbiti-kumbiti mo, ato mismo mga tao, kamuti, mga, asay naman na, bisol, adon na siya dito, ginamos, bulad. Pero kinsa may pronsit dito, pare, ang mga benefactors, nga nagsigir mig pangaon, ug laming pagkaon, nga dagko na ganini among tiyan o kinaon. Unya, agatong mga kuan, kining mga mayukmok, mga tao, at kakailang, mga peryante, asa man na ito pakana? Dira sa ubos, paklans lang mo ha? Paklans mo. So, di ba? Kanya, unsa maingon ni Kristo dire, nganong ako, nganong pare, nganong paris-pris, ano ti manon manamog maayo ang obispo, katang kauban ng mga pare, nag-agi stipend, pakanon, unya kato mga benefactors, kato mga bisita na to, mga big time. Anong ati mo doon magyud na natog maayo diha, hasta mo, diri mo, pader, diri ka pader. Nganong ingon na naon man? Hoy, nganong ingon na naon man nato? Kaya nga naman, may na lang, bisya. Ayaw biya ko kalimti ha, inig-reshuffling. Ibutang ko dito sa kuan. Oh, ngano, naapa na yung anak yun nga, makabawas ko din ako. Yung kauban na mo pare, ini ko lipakon ko matay to do sindangan, may klarong kaon dito, wala may katari. Oh, makabawas man. Di ba, yung anak man mo, kamo, mag-anda mo, ano ayaw mo tagad? Kisa mo inyong giayaw tagad? Katong arang-arang nga tao, katong pobre. Kamo ba? Kisa giatiman yung maayo. Katod yung arang-arang, parihas na tala may tapakukon. Kaya nga naman, makabawas man to na to. Ang punto ni Kristo diri maigsoon, kana kunong mubuhat ag maayo, nuwa ta magtinguha nga mabaslan ka. Kaya nga naman, di mo na imo. Ano akong gisabot naming mga pare, kinigipakaon diri, amo adene, nga inyuha maning mga halad. Kana bang di ka maning mga balos, hindi na imuha sa Ginoo man na. Subuhata lang na, hagig pasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo. So, niya, Father, susunod, Father, di na may mag-imbitar, inig-ato ni mo sa among balay, di na kaya ka na mo akataran. O sige, sulay. Di na ko mabalik sa inyong balay. No? Ayun na. So na, itong gihiwa dire, itong may aging pista, at tanan dyan, naatay budget, niya ang sudan, gamay ra kay nalahi, ito lang mga pare, sakiton po ng uban ay mga isda. Pero itong paklans, parihara, sudan, parihas ra ba? Naalan sila dire, hindi man maarang. So, kaunta na, huwag kita gastos pista. Susunod, ito i-revise gamay, kayo mahurot, ma-short ta sa atong budget. Pero, mo, dahil nga ka nang malipayon baka nga mubuhat mo hatag. Kaya di man ako, sa Ginoo man na ako'y nailhan diri sa sidangan, usog ni siya mo palit og slot, mo pledge, mo halad, dako daw iyang ihalad. Dili man pud siya dato, igo-igo ra ba? Say gamay ingkag, kung anong una po ka mangyatagon, kapasikat ka nako. So wala jud pa der. Ngun ana gyud ko kay ang tanan iya sa Ginoo. Ako na nang gibalik niya. Ha, ninduta no? Kamo ingon ana pod mo. Karon naghalad ninyo ingon ana mo butasan nga kini Father halad iya jud sa Ginoo. Or basi mga sobra-sobra na inyong ihatag diha. Na ito mga home slots, na ito mga pledge, dili tayo ng sobra-sobra. Kaya nga naman, ang tanan iya mo sa Ginoo. Tapusan akong example mga igsoon, nagitendency nato nga kung makahimutag great things. Atong i-claim nga atong kaugalingon. Munang doon na din tayo, mga tarpulin. Murag yung ato ipusigar mo nga, kung wala ko, di yun na mahitabo. Sayop dahil kung doon na din tayo ma-achieve na maayo, betan ako, pare, ning kamot ko diri sa sindangan. Nya, mga tao diri, kusog na mo pledge, kusog na mo halag, kasi padungog-dungugan suwali. O dayon, kami diri mga pare, at tumi sa bukid, at timan ninyo, nya, mausog mo, mabag-o ba, musamot mo kamang gihatagon, kusog na mo musimba. Nya, kamo kay, may mo sa mumulog-ulog, moingon mo,
Father, may tag ikaw na lang yun diri, no? Kay kung wala ka, di dyan mi maaktibo diri. Manaanak mo na mo mga pari. Pero iniglakaw na mo, inyo daming libakon. Yan mo ingon na ko, kay pagarbo na ba? Kanang silangan, kuwa ko na sa india, ako gyud nakapakuan diha. Na, di gyud na. Di gyud ka manghambog. Moingon ra gyud ka nga, salamat sa Ginoo kitang tanan, gatinabangay, kagitandog tas Ginoo nahimutang instrumentos Ginoo. Di gyud nimo i-claim na imuha. So di ka mahimong hambugiro. Magsige ra gyud kag pasalamat sa Ginoo. Unya kung mapakyas mo ka, pedan ako napakyas ko. Di gyud mo mabag-o inyong hinalaran maurag yun, inyong pledge maurag yun. Di mo palit og home slots, tagusaon ta kung sigas-sigas kung mata diri. Wa gyud gyapon, wa gyud nahitabo ba? Kung akong i-claim nga ako aning paghago, unsa may mahitabo nako, ma-frustrate din ko, mag-self-pity ko. Hawa na lang ko diri sa sindangan kay pradi man gyud sila ganahan ako diri. Kay nagtuo man ko nga ako. Pero sa Ginoo moingon ako nga sa Ginoo man di pa siguro ang panahon. So mapakyas man ka o malampuson, parehas ra tanan, magpadayon ka sa imong buluhaton. Mao nay mapaubsan. Kanang mga istorya sa mga tao, pagdaig man na o pagsaway, dili makaapekto nako. Ang ako ang tanan gikan sa Ginoo, magbuhat kog maayo, muhatag ko sa nakinahanglan, mutabang ko gamiton nako unsay naa nako alang sa kaayuhan. Unsay makaayo sa tanan. Bahala na mo unsay inyong yaw-yaw diha. Basta ako matinud-an ko sa Ginoo. Kay iyahan ni apil na ang akong kinabuhi. Mo na mapaubsan. Katapusan ako example. Doon ay usang ang reklamo sa karelihiyoso. Ano bang naa sa seminaryo? Pari. Nireklamo siya ni Father Vianney. Nireklamo siya siyang superior. Kay siya nga ako diri gabinutan kog maayo. Wa gyud mo appreciate. Puro pagsaway, gibuli ra ko sige, gamay sayo. Kuano day ko sawayon day ko sa mga kauban. No, kuan jud kaayo gidaog-daog ko diri, inhustisya kayo ni. Pag-iingnan siya siyang superior. Gusto kang masulbad na imong problema? Gusto. Adto sementeryo. Siya may akong buhaton sementeryo. Una dito, sawaya o maayo itong mga patay dito. Tanang pagsaway, isinggit dito sa sementeryo. Ni adto sa pagkatong nireklamo, saway niya, tanang klases pagsaway. Gisaway niya maayo itong mga patay dito sa sementeryo. Pag uli niya, ingon siya nga, humana padre. Kung niya, sa may resulta, kung sa'yo giingon sa mga patay, siya nga, wala. Of course, patay ko to sa ang pagtubag. Ingon ko siya nga, hala, balik na po sa sementeryo. Sabi kong buhaton dito, dahigag maayo ang mga patay. Tanang pagdaig, ibungat dito. Balik na sa sementeryo, dahig na sa maayo sa mga patay. Pagbalik niya, humana padre. Niya, unsa may resulta? Dito ba, na siguro mga patay. Sa wala, gihapon. Naalang patay ko. Ingon dayan ang pari, sunda ang mga patay. Sawayon man ka o daygon, padayon sa imong maayong pagabuhaton. Isip, gipialan, gisaligan sa Dios kung unsay naa nimo karon. Usa mo ingon sab ko ninyo, ramawa na inyong mga problema diha, sunda ang mga patay. Gamita ang tanan nga naa diha sa pagbuhat og maayo. Isip mga sinaligan, ipialan ni Kristo. Amen.